Eh, minsan na. Gusto mo yung istorya? Balo. Hindi, balo? Oh, what's that? Hmm? Ah! Oh, asa mama? Asa mama? Wala mama? Oh. Oh, asa maka? Naog ka? Hingit. Hingit. Ah, sorry. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, kita mituo, misalig, nga gihigugma pag-ayo sa Dios. Ang kalibutan nga tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili mamatay, kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Aniya kita karon uban sa atong Ginoong Jesucristo nga mao ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw nga nagdapit kanato karon sa pagpamati sa iyang pulong, pag-ambit sa sakramento ug pagdangog kaniya sa atong mga kasug-anan diha sa pagdasig sa Espiritu Santo. Apostoles. Ang pundok sa mga magtotoo usara sa unahuna ug kasing-kasing. Ug wala kanilay miingon nga siya ray tagiya sa iyang kaptangan. Kundili nagapitay silang tanan sa tanan mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Ang Ginoo Hari, ibistihan siya sa kasanag, ibistihan ang Ginoo ug gibaksan sa gahom. Ang Ginoo Hari, ibistihan siya sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon kang Nicodemo, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usap. Ang hangin mohuros bisan asa kini buot mo palulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan wasa kini palulong. Ingon usab niini ang tanan nga natawag pinaagi sa espiritu. Kung saon man pagkahimo niini, nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita. Apan wala ninyo dawata ang among mensahe. Kung dili ka motuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit. O wala pa'y
klase-klase pong mga itsura, klase-klase mga reaksyon, mga emosyon. Adunay mga tao nga murag sa wala lang. Pero may ison, natin ginatawag ba nga insurance. Daghan na tingali na insurance na dili sa inyo. Pinsan na yung mga insurance dili. Nga mga pag-ibig insurance, SSS. Kaya na, ano na po tayo insurance sa langit? Sa insurance nato diri sa kalibutan mo ison, daghan kay mga requirements. Apan sa insurance nato sa langit, doon na ragi duha. Duha ra ka requirements. Dali ra kay sa makuha nga kapalutan nga dito kita sa langit pagilong. Una, ang higugmaon ang Ginoo sa tiwog nimong kalag kasing ug una-una. Saan na ito pag-igugma ang Ginoo? Simbahan na to siya. Simba ta sa adlang pigsimba. Atong respetuon ang atong Ginoo. Kadua, pag-igugma sa atong isikatawo. Para gina kalang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya na may lawas gikan kaniyang mga tungod kanatong ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og giluho. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya anong natuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa mahal. Mubalik siya na may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagalikan siya sa manok sa anak, lungan sa manok sa anak. Isimba siya ang ihimay, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa, santos katolikong apostolikong simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay sa kinabuhi. Oo, Ginoo, mihila ka sa kamatayon sa imong pinangga nga Lazaro. Upaya kami sa among kaguol, kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Ibanhaw mo ang mga minatay, ihatag sa among igsuon si Samparados, ang kinabuhing tunhay kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Isaad mo ang paraiso sa nagbaso ng kawatan. Dad-ang kining among igsuon si Samparados sa kalipay sa langit. Kini among ipangayo ipangayo nga puno sa pagtuo. Sibahon ka nga atong Ginoong Kristo nga nagabanhaw gikan sa mga minatay ug aniya uban kanato dinhi sa Santissimo Sakramento nga iyang gitugyan kanato isip sakramento sa iyang gugma timaan sa panagiusa ug bugtos sa pagmahal. Sumasalangit ka,
Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Ito sa lupa, para lang sa langit, bigyan mo po kami ngayon. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-igsunan. Dini mo ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita nga gidapit sa bangkiti sa Ginoo. Ginoong Hesus, among manluluwas, imong kabubuton ang pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon, aron nga ang tanan maluwas ug mulabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi.